Malipay gid si Bibi Labs ani akong ihatag sa iya ba. Kay lami man kayo ning buko salad. Dinahanglan jud mag-effort ko sa iya karon bay. Kay nasuko ba yato si Bibi Labs na ako atong naging adlaw. Alangan, kisa may dili masukuan na nga si kuya man po hinungdan kay pasikat kaayo. Lagot kay ris kuya gyud. Nalipay na unta to si Bibi Labs. Gisugot na unta ko niya. Wala na lang inoon. Kay gibawi man inoon ni kuya ang motor. Laguta gyud ani ni kuya oy. Lamay jud kay sumbagon ba. Kuyab na unta ko karon. Pero sige na lang oy. Pangitaon na lang nako si Bibi Labs diri ah. Ay ana man to iya ang igsoon nga naa daw diri ah si Kustan sa may sapa. Namlaser daw bulawan. Tama ra pod nga adtuon ako siya kay nagdala man ko og merienda. Uhaw ba ya jud kaayo ng mamlaser? Luuyan ni Baby Labs oy ng white pa. Hala, naningkamot na si Baby Labs bay. Para siguro na sa among future ba? Swerte na ako oy. Makabanan ako og kugihan bay. Adtuon ako si Baby Labs dito sa may sapabe. Init ba ya kayo? Giuhaw na ron si Baby Labs nako. Jir, makakuha ka tag bulawan diri, Jir. Makakuha lagi tag bulawan tan. Daan na ba sila basta pa daghang bulawan. Ug di pa lang gyud mahal ang kilo sa bulawan ron. Di jud ko mamlasir. Kakapoy ani. Hmm? Papulan jud kayo. Oh, dako kay mong lawas. Nya wa kay buot. Trabaho diratan. Alangan, sige ra tag ana ang balas way snack. Gutom kaayo. Ning ani magidi Ma'am Lasir tan. Wala ba tay financier no? Ato-ato ra ba ning lihok? Mao nang wala gid libre snack. Sige na lang oy. Ihara ta diri wa tay kuha. Graba hinuon daghan. Sige Jir, padayon. Uy! Tuara ra gyud sila Baby Labs oh! Luuyan ni Baby Labs oy! Naglapok-lapok gyud siya oh! Para makakwarta lang gyud. Siguro og nakuha lang unta to ni Baby Labs ang akong gihatag nga motor, dili unta siya maginana. Luuya gyud oy! Pwede ra unta to si Baby Labs mamasahero para makakwarta. Kisa anang mamlasir, wa ba gyud sigurado nga makakuha og bulawan? Kapoy jud siguro kayo na ba? Pero, sige lang, kay gidalan mo pud ako si Bibi Labs og merienda, sigurado, malipay siya ni ako ang buko salad. Duulo na nako si Bibi Labs, be. Hi, Bibi Labs! Uy pre, si Agata oh. Nagunsa naman po ka diri. Ay, wala ka nalipay nga na ako diri, Bibi Labs. Wala, imbis hapit na may makakuha og bulawan, karon nitago na kay naabot ka malas kay kagnaw. Nge, grabe pud ka, Bibi Labs, oy. Kaning naunga ni, malas. Swerte siguro, kagwapa ani. Uy pre, may gidala plato. Murag stock siguro na pre ba? Bibi Labs, wala kayo nabantayan sa akong naong? Naa, mura ag pirok-pirok, baka kang make up. Nge, gituyo manggod na ako ni para pretty pretty aron main love ka. Ala pre, muraan ni pre. Ibo kasi mo ha pre oh. Sugta na na pre. Oh, Baby Labs, imong amigo na niingon. Sugto na daw ko nimo. Eh, may pagway uyab anang naong nga pre. Nge, Baby Labs, swerte na kay kaw makauyab ka ani nga naw. Swerte o di malas. Hawa ra gud diri, malason miya ng trabaho na mo ba? Ay na si pakipot dra pre. Sugta na ba para makauyab ka? Bahala na sa siyang life. Kanang naong nga, uyabon, bahalag matiguang ulitaw oy. Baby Labs, oy, makahurt kayong feelings bay. Lain kayo. Baby Labs, naagog ko yatag nimo para muwala na imong kasuko sa ako ah. Pre, pre, nalagi ihatag pre oh. Iyog patunto ana pre, kay mga ipanghatag ana, puro mga kinawat. Nge, gakata-katara makadira a Baby Labs oy. Unsay ginawat nga ako may naghimo ani, made by me. Eh, nasamot. Dito kung na na pre, gibutangan pala naglumay. Nge, dili mo maglaway ani. Surprise! Buko salad para sa akong Baby Labs. Hala pre, sakto kay na pre ba kay ganira ba tag iuhaw no? O, di ba? Sakto kay akong pag-abot. Kay giuhaw mong duha. Ka pre, kuha pre. Bahala ka di pre, naa palang naiunsa pala gibutang ana. Dawata na good Baby Labs. Kabalo man ko nga naglaway-laway na kaani. Oh, oh, lami kayo. Pre oh, lami kay pre. Ay si pakipot pre, kuha na gud pre. Baby Labs, kuhaan na oh, para matambala na na imong kauhaw. Kauhaw sa akong pagigugma. Gata, ug dili gani ka mohawa diri. Lupad man jud ka diri ba? Eh, unsa ko superhero? Kay mo lupad. Gi, yaga-yaga gyud. Nahunong na may sa mong trabaho ba tungod nimo. Ay, na-distract ka sa akong ka Gahi gyud kag ulo ha. Be, tanaw na to. Hala, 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 hala. Kwaon na nimo, Bibi Labs. Ang bini be. Lami ba na, Bibi Labs? Tilaw eh. Pre, dali nang tilaw dira pre kay ako'y sunod. Pah, parat kayo. Ah! Parat! Asin dito akong nabutang. Apin ako gasukar to. Kagwang ka ha. Dala-dala ka diri snack, pero puro palpak. Ang anga yan eh. Ang anga yan eh. Oh, Ah! Ngano na ka, Bibi Labs? Imo lagi giyabo ang buko sa akong naong. Eh, parat yun diyan. nya, mubalik pa ka? Magsige pa jud kag gukod nako. Dili pa na mao madawat nimo. Bibi Labs, sorry na kung Bibi Labs. Bibi Labs ba? Kani mo oy. Gahiya ni mo gulo oy. Unsaon man gid ka para mapalayo ka nako? Bibi Labs ba? Sorry na kung Bibi Labs. Ah! Dili ka mo hilom ha? Ay, dili ka gulo Bibi ha? Labs ba? Ah! Da, mao na angay nimo. Pagpakalumos diha. Babo. Hala, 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 nalumos bay. Sagdi na pre, bahalag maanod na. Madto na ko. Ay, okay raman di ay. Mabaw raman di ay, oh. Dramatic man kay ning bihana ni. Kiat City man siguro ni. Ali, maligo ta.